Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 31, giuluhan og pakig-uban ni adtong nahigugma sa Dios. Ang atong teksto makita sa Salmo 119:63. Kauban ako sa tanang mga may kahadlok kanimo, ug kanila nga nagtuman sa imong mga lagda. Kapaglaom, tali sa panag-uban sa mga manununod ni Kristo alang sa Kristohanon nga lingaw ug sa kalibutanon nga panagtapok, alang sa kalipay ug kalingawan, adunay dako nga kalahian. Imbis sa pag-ampo ug sa paghisgot ni Kristo ug sa balaang mga butang, madungo gikan sa ilang mga ngabil ang buang-buang nga katawa ug ang walay pulos nga panagsultihay. Ang ilang tumong maulang ang pagbaton og maayo nga panahon. Ang ilang mga kalingawan nagsugod uban sa kabuang ug natapos sa kakawangan. Buot nato nga diha sa atong panagtapok sila magalihok og kita magalihok sa ingon sa pagpauli nato sa atong mga Pinoy-anan, makabaton kita og konsyensya nga wala kita nakapasakit sa Dios ug sa tawo. Usa ka konsyensya diin wala kita nakapahiubos o nakapasakit sa bisan unsa nga paagi ni adtong mga tawo nga atong gikauban o nakahatag og makadaot nga impluwensya ngadto kanila. Kita nahisakop ni anang pundok sa katawhan kinsa nagatuo nga atong kahigayunan sa matag adlaw sa atong mga kinabuhi ang paghimaya sa Dios dinhi sa yuta nga dili kita magpuyo nining kalibutana alang sa atong kaugalingon nga kalingawan, alang sa paglipay sa atong mga kaugalingon. Ania kita dinhi alang sa paghatag og kaayuhan ngadto sa katawhan ug aron mahimong panalangin ngadto sa katilingban. Sila kinsa nagtinud-anay nga nahigugma sa Dios, dili magapalambo diha sa katilingban ni adtong wala nahigugma kang Hesus. Ilang makaplagan nga ang Kristohanon nga katilingban o panag-uban o panagsulti o sa kapagkaon ngadto sa kalag nga diha sa panag-uban ni adtong nahigugma sa Dios, ila nga ginhawa ang hangin sa langit. Ang mga Kristohanon mo pakita og gugma ug kaluoy alang sa matag usa. Kapaglaom, ang pagpadasi nga gihatag ngadto sa matag usa, ang pagtamod nga gipakita ngadto sa matag usa, ang mga tabang, ang pagtudlo, ang mga pagbadlong, ang mga pahimangno, ang Kristohanon nga tambag nga angay makita diha sa mga manununod ni Kristo, magatabang sa ilang pagtubo sumala sa plano sa Dios. Sila adunay malumo nga pagsabot alang sa tanan nga anaa sa sama nga bililhong pagtuo ug magaduol ngadto sa nahigugma sa Dios. Adunay panag-uban nga ilabiyaan kadako nga wala pa masukad nahibaluan sa kalibutan. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami sa among mga paningkamot nga among likayan ang kalibutanong kalingawan ug katilingban nga wala nagahimaya kanimo. Hinaot pa nga among ipakita pinaagi sa among pagkinabuhi nga ikaw nagagiya kanamo sa adlaw nga tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.